baboy talaga. Aga! Ano siya, nagbora siya, nagapon siya ito. What's up mga choyog? Mga chay! Welcome back to my YouTube channel. Og na ako'y pa-challenge sa iya ha. Ako ang bata nga si Sweet Sweet. Oh, gwapa kay kuno siya. Oh. Gwapa kuno ngayag. Aga! Nay pa-challenge ako sa iya. Nay 20, taga-ano 20 kung magkuha yung channel. Challenge! Challenge ay. Og ang ngalan ni Grepo Challenge. O matuta sa Grepo at sa Grepo. Drop it. Okay mga katsoy, na namin sa Grepo og maglaban. Maglaban. ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะแนงมับปะลองปองแปงงอง Challenge siya ka ako ni pagason. Sao niya pag gawa sa towel nga dili mabasa. Nga dili na ibuyan ang isigidapli dili ibuyan. Oh, sige. So, Ayaw palong nga. Dili mo palongon. Dili mo palongon. Dili na ko palongon. Dili palongon. Sama na be. So na paggawas be nga dili ni buyan ang isig ka kilid. Ana. Taga-taga 20. Migo. Loading, wala kay 20. Ako na lang. Ako na lang, Huiri. Ha? Ako na lang. Huiri. Huiri, dari. Naon, termugod na ako. Pagas sa sama. Nawa, dili na ko baso na. Baso ba na yun? Wala. Gago! Gago! Abnormal! Wala 20. Oh my God! Wow! Oh my God! Drop it. Okay mga katsoy, namin naikandaw nga challenge. Atong 20. So, kauban na to, Sir Relen. Baliw ning tukog, nagitok-tok-tok, tok-tok-tok-tok. Nagitok-tok-tok, tok-tok-tok-tok. Baliw ning tukog. Ano ni pagbalik na 20, tagaan lang 20 pag magkabalik sa tukog. Ano ang tukog ano? Na, hindi boleh ano. Alam ka, di ko kabalo. Testing. Ikaw ka rin. Ano? Oh, nabali na ako. Wala, pero Ay, tagkusan ako yung kamot. no! Ano silang kurma ana. Ala! Sige, ikaw na siya. Ikaw na siya. Nano ako! Lain na Ikaw kayo. na. Labi ka. Kung tagkusan. Simple. But adorable. Tagkusan ako. Mother. Sunod si Rilen. Ala. Di na ako matugong-ina. Di na ako matugong. Lingkod sa Rilen, lingkod sa. Lingkod sa. Kaya ka. Kamaya kasi akong kamot eh. Mubo kay kamot sa Rilen. Ano ka, Sven? Ako, ama. Ano ka?
video. Manalo video ba na buko sa tanawin lang po mo. Kung magkabali sa ito ko, kaya 20. Sige. Sige. Masa. Dire, pakita mo dire. Dire. Sige. It was at this moment Sige. he fucked up. 1, 2, 3. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Nabali na ako! Ano yung baboy talaga? Aga! Ano siya, nagbora siya, nagkapon siya ito. Si Uncle, bakit sakit ka mangula? Si Uncle, bakit sakit ka mangula? Okay, maro to tong challenge mga guys. Sige tayo yung ulo.